sa iyang anak, mupuli ug mubalik paglingkod isip mayor sa lungsod sa Konsolasyon si incumbent Vice Mayor Teresa Aligado. Unsay plano niyang tutukan sa iyang termino? Kanatong sayran pinagi sa report ni Nico Sereno. Sa Hunyo 25, gitakda ang inauguration sa mga bagong napiling opisyales sa Konsolasyon. Gihanay na ang mga detalye labi na sa oath-taking ug miimbitar na sila og huwes nga mo'y mo-administer sa pagpanumpa. Kini ang ikaupat nga termino pagkamayor ni Teresa Nene Aligado nga mo'y kasamtangang vice-mayor. Misaad siya nga ipadayon ang mga programa labi na sa pagbiya sa pwesto sa iyang anak nga si incumbent Mayor Johannes Joyjoy Aligado. Desidido ang mayor-elect nga ipadayon ang kapin sa 200 hektaryas nga reclamation project sa Konsolasyon. Matud niya, dako og ikahatag nga kalambuan kun madayon kini. Kahinumduman, may mga sektor lakip na ang pipila ka mga residente ug mga nagnegosyo sa dapit nga misupak sa plano. Having been exposed to the developments in other places like the smart city conception, murag ako nang di paninguha, gidamgo, di paninguha nga mahimo. Although as I've said, daghang manuyo, anak man jud na. Pero ikahuman na niya ana, ma-enjoy na sila, mahinumdum ba ka sila nako, it doesn't matter as long as na ako'y legacy. Laing plano nga ipatuman ni Aligado ang pagpabalhin sa municipal jail sa Bureau of Jail Management and Penology. Ang prisuhan sa pagkakaroon ana mahimutang sa poblasyon tapadra sa karaan nga Municipal Hall building. Mayuta na nga napalit ang LGU sa Barangay Panas ug mao'y mamahimong kabalhinan sa prisuhan. Congested kaayo, so naninguha gyud ko nga makapabarog ko sa bag-o nga prisuhan whereby ang mga priso nako not only nga ang mga PDL adto didto maka kuan ba humane ba ilang existence niya, maka-farm sila kay dako man nga lot. So mangita pa kog kwarta. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.